gamit og vape, ilabi na sa mga batan-on, di kabalaka na. Sa mga health experts din sa Subo, busa naghiusa sila uban ang gobyerno sa pagbatok sa pagpanigarilyo gamit ang tabako o ang e-cigarette. Ano yung unang balita ni Alan Domingo? Sa labing unang higayon, naghiusa ang mga anti-smoking advocates gikan sa medical profession ug mga opisyal sa kagamhanan. Nitambong ang Mayor sa Dakbayan Subo nga nanguna sa paglagda sa commitment pagbatok sa tobacco o vape smoking. Pareho matod pa ang epekto sa tabako o vape sa panglawas sa mga tao. Gani aduna na'y natala sa Subo nga nakaangkon og vape-related illness matod sa Department of Health. Ang atong aim gyud mo ni siya nga we hope to have a smoke and vape free Cebu City and in fact Philippines in the future, no? Because smoking is not only associated with lung problems, it is associated with a lot of cancers from the nose to the anus, cardiovascular disease, sakit sa kasing-kasing. Kaning tan-aon bitaw mga batan-on nga murag cool kuno kayo sila kung mag-vape sila. So diha mi na alarm. Kay naa na may mga kaso nga mag lung injury. Dili makaginhawa tungod kay ang hinungdan di ay nag-vape. Yawag usab nila ang LGU nga amindahon ang anti-smoking ordinance aron masukip ang vape smoking regulation. Ang pagpanabako makamugna matud pa og mga balatian nga mosangpot sa kamatayon sa mga tao. We need to revise that siguro, i-include na to ang e-cigarette, no, and the regulation of vape. Not even regulate because still it's a proven thing that it may not be too good at the same time for your body. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.